Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa asyhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gip nang masa tani matuna masa ini paman lagi isu paman na ditanu dindera-deraan na paman na ulan-ulan. Madakal supaman na ini beturunu Rasulullah. Madakal supaman na sifat apiaki sifatunu Rasulullah sallam. Isang naging paman na kateruyan. Idza kanat awwalu lailatan min Ramadan suffidat as-sayatin wa maradatil jin wa ughliqat abwabul niran fala yuftahu minha babun wa futihat abwabul jannah fala yughlaqu minha babun wa yunadi munadin kulla laylah ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyas syarri aqsir ila akhiril hadith. Pamana isa man nagyong ta hadith nagirating na pamana miya kataling maging Ramadan nang uta pagampaganero na kagagawi giyong ta pagampagan na kaya pakasuldo Ramadan. Iman to na ikapireman to ko Ramadan. Ikadua Miya kadua tanun na ikatlo tanun ay pusa. Nangot at Rasulullah pagambagan niya kagagawi na pagkipatong wallah sa mga saytan, mga iblis, mga saytan. Naguwa maradatil jin. Nangot ay manamaradan ang ito mga raratay adat ko mga jin. Na pagkipatong siran wallah. Giyong takapatong akiran wallah na migagay buto di tanong katawan to na kapapatong akiran kaya madakla pagisa at sige na mapapatong na dubab ke budyok ayaw senro mga ulaman na giyong tapupakay to sa ke budyok kiran sa giyong Ramadan na panang gilay nga bas ka so apa ya may to na uba kasi mapadjang dap ke budyok yan. Nagugiteng na nga paman na paganyago ko Ramadan na pakelusan si iso kanarakaan sa ded na buong kel kaya sa tema buo paintuan. Na panang gilengaw bas kay tawa paman na kaupinan ng so kanarakaan. Sabab sa giyong takala do sa sikwallah. Nagu pelkaan nun wallah sulang-ulangwan o pintuan o kasurga sa ded na tigu Rasulullah paman na kel kebenon. Eno ka hindi makasold ka, piti ba kakalangon lalakaan so, pinto ano surga. Naguuman gagaw iti Rasulullah na adna di mananawag, uman gagawin adna pananawag, ang tatina ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyas syarri aqsir, paman na papananawag agyang ito pakapananawag ng Allah, paduto ko mga malaikat yan. Ahay tawa paman na mababaya sa mafia na panamarka. Kapaman na miya, umasura sa paman na panamarta nuron. Nahay manusia pamana mabubaya sa marata na maluka tengka kapamana masay niya pamana benar kung bala subalasun na malamang buta tuwi pamana kasalanan so tao di sidi maka ngulaw la sa mga kamaratan gitu pamana naging Ramadan nang tao say naging ariyak na si Jamal sa mini sampai si ina panalamat ka ko Allah kapad ka ko pinili wallah ay ikalimu yan na makapagamal sa ging Ramadan na pananggili ang baka gini kalimu ko wallah na piya kalimbanan ka agyong talimor ko wallah di ka mapad ko mga tao apa man ada miyam batas sa saging Ramadan ang paman adna miya kaysa na surah sallam nang utam miya katlo maka amin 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 na iniisuto ko Rasulullah anton ang tain namin kaya Rasulullah na tigin na Peter Rakno Jibril apa man na hayatigin Muhammad nasata wa pamana man adrakahu Ramadan famata walam yughfar lahu fadakhala al-jannah faqul amin. Giti pagani namin Rasulullah. Ay manaw tunahay Muhammad na aminang ka. Apaman na duon-duon yan so tao at paman na reo tagi nga Ramadan daon paman na karilay. Na miya wa patatigin na miya kasulji ko kanarakan na aminang kaya Muhammad na inamin to Rasulullah. Ay manan yan na o di kasi biskarila na tuuso to sa paman na mamimilig ruka tanto. Nagiti paman naging Ramadan nakapapandagan rakatano na taguin niya kay paman na musaw rak ko paman sa katano. So ad ng mga pamilya niya nun na naging nga paman nagawin na igirada mi betad ka paman na jadwal asu niyo pamilya na da ke pasadyo. Na paman na
nabang na iftiro kabata pembentuga gino ko paman na kuan gira pakasod na paman na surat kagiad na majmu'a may isang WhatsApp pagusi sa kuan napsurat ako sa paman na mga amal ayawmi pangalubag nami na nadirun mabulag nga kabutya sa Quran panamaran pa mo pamilya paman na sira na pamilya na maka tamad sira na makapira ko saging Ramadan so kapanambayan sa sunat so kapamang ni si Allah so kapanambayan sa paman na masgit ko mga mamon kapaman na makatirawi ka paman na nayaw ka so imam taman sa makapasad na ayabalas ka na lagid o pianambayangan ka kung takago inipon ko kasid balungan na taman sa pag mga nasubo api tigi Sheikh Uthaymin miturug ka nagyuti balas ka akakuwang ka ngayon ko idip sumbin sa tarawih sa paman na masgit nagugyong ta paman na nga Ramadan na miya kalalaw ni balas so kapag gumra na so pakagan na pamagumra ka no ay manan yan nasita no sa ginga pamana ulan-ulan apatot so pamana ay nakatulosol nang ta midmar ay mana midmar ang ta ko na bielo ni naging kay asahra midmar lil mu'minin pamana kawa apamana pagura-durad tano pamana gyung ta kay pakasol da Ramadan na lagi do pamana tumitindig tanong sa unta guri sa kapagura-durada giti man ang takatulosol pagura anded ni pamana kabetingiro na padalaguitan na uman isa na bura si mamasakal anon na ayahada pro na so kapagaman na pananggili nga ubas ikakadidingili upad kasi isa orian laburo na pamanas kano na siya kanong matataw sa ginga mapaingad da ba awid akal kasimbo buku Allah ag yung tadi nga di ka mabanong kukawiyagan da ba nga sipken garidu da ba nga sipken gapkaambus miya kapiya-piya niya ing nga katatagun kano na panalamatan ni so Allah gyung ta paman na